Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Ako si Mayet. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Got to believe in magic. Ano pa daw sa kaagi karon? Mungkin sa kababay nga nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Mayet. Happy wedding anniversary, Han! Happy wedding anniversary sa Dan. Oo niya, naman tayo trabaho ron. Sa weekend na tayo mag-celebrate. Okay rin mo? Oh, Han, uy. Mas maayos sad kay dili ko ka-absent rong adlaw, good. Good. So, sa gusto niyo mong buhatan na to sa weekend? Gusto ta kung mag-outing ta? Okay, sige. Mangita ko atong kastayhan no weekend, ha? Kanayang naipul o nasa idagat at the same time. Sige, ganahan ko, ana. Han, kanayos din Niruti ka mo pilig lugar da. Siyempre, dapat special tanan para ni mo. Thank you, Han. Dali na. Ipahimutan sa tanin na atong mga gamit sa kwarto. Sige, Han. Wow! Napuno sa petals ang kwarto. May bouquet of flowers sa bed. Oh, Han, thank you. You're welcome, Han. Nagustuhan ni mo? Of course. Swerte, gid kay ko nimo. I love you so much, Han. I love you more, Han. Atong suliton ang atong time ug maayo. Kay by Monday, for sure, balik na sa tas normal. Maog yun. Nalingaw ka sa tong staycation? Lingaw kayo, Han. Thank you, ha. Why sa payanan? Anything for you. Han! Pagbantay! Oh. Mayet pagmata na. Palate kasi mong klase, oy. Nak, Saan naman oras, ma? 6:00 pasado na. Mubangon ako. Ma! Asa mo mga sinina ni Joshua Dennis Cabinet? Nak, akong gibutang sa karton gahapon. Ano nang hilabot man ka? O sabi sa lobo niya ron nga imo magipangkuha din eh? Mayet, dawata na lang. Wa na si Joshua. Dili, ma. Buhi pa siya. Buhi pa kung bana. Wa siya mawa. Nak, dili ka gin maka-move on kung dili nimo dawaton nga wa na siya. Buhi pa lagi siya! Buhi pa siya! Buhi pa kung bana, ma. Buhi pa siya. Mayet, nahibaw ko nga hangtod karon.
Labas pagihapon ang mga panghitabo nimo. Pero nak, nahibawsat ko nga dili makagusto si Joshua nga nag-ingon ani ka karon. Dili niya gustohon nga makita kang magmiserable tungod sa iyang paggawa. Sakit kaayo, ma. Bisan pila nakabuhay nakalabay sukas na hitabo ka disgrasya na mo. Pero ang sakit nga gibati na ko itong higayon na. Nawalang gihapon ang kasakit nga kong gibati ron. Nak, unsa kay maayo kon mo file una kag leave. Nagkinahanglan kaayo ka ana, nak. Ma. Husto si mama ni Muday. Sukad lang nga nahitabo ang disgrasya ninyo, no? Wagi ka mo file og leave. Mura ba giisip lagi hapon nimo nga normal ang tanan? Dahay paglingaw-lingaw para mawai mong gibating kaguol. For sure, makasabot na ng atong principal. Pero, kinsa may musab na ko pagka-maestra kung mo-file kog leave. So, ayan ako volunteer kung masagot siya. Ayaw na pag-unahon na anak, good. Ang mahinungdanon nga mo take o nakag-break. Salamat, tay. Suwayan ako. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like Morning resort. Si Dale celebrate ping Joshua sa mong anniversary. Before nahita po ang disgrasya. Mayet, Jeric? Niya ka? Sadyang nagkalisod si Kuya Joshua. Nakahigayang pasagsulti na ako nga dili daw ti kapasagdan. Mao ba? Mayit niya ko ha. Para sa sobrang kaguol. Di makaayon na nimo. Salamat, Jeric. Onya, kumusta man imong bakasyon? Okay ra. Nakuha ng gibati kong kaguol. Maayo hinuon kun mauna. Onya, unsa man? Dinner ta? Ha? Libre na ko. Mayet. Oh, Jeric, niya ka? Oo, aron ko haunta ka. huy. Ikaw ha? Kinsa na? Amaw, mangudis akong bana, uy. Mauring parehas kay Gnaong, no? Igsuon din na niya. Oh, day pasensya na. Next time na lang ta, ha? Sige, day. Amping mo. Anya, sama, nalingaw ra ka sa salida nga itong gitanawas ni. Oh, Jeric. Salamat, ha? Uy, sa pa yan. Salamat po nga di ka mo balibad sa kong mga invitations. Ako may angay magpasalamat ni mo. Kaya naakapirmi para lingawan ko. Sige. Mamauli na ta. Thank you. Uy, sa pa yan. Mate, kidiyot. Ngano? Kung manguyab ko ni mo, doon na ka ako'y chance.
Jeric, Mayit, nakagusto ka na kunin mo. Jeric, nakalitan ka lang. Doon kay permitang magkuyog. Ayaw kalimot. Bana ko ang imong maguwang. Pero mag-usa nagkatuig sukad siya nawa. Patay na nga akong maguwang. Pero buhi pa si sa huna-huna o kasing-kasing. Ako, bisag ka usa ba? Huwag yung kumusot sa muna huna. Jeric, Mayit na ibaw ko nga may pagbati ka sa dako. Ayaw pugni ang imong kaugalingon. mahimo ba? Ayaw ipamugos imong kaugalingon? Kung magpadayon ka gihapong ingon ana, mas maayo pag mauna niyang katapusan natong panagkita. Or better yet, dili na lang kita magkita. Mayit. Wa na lagi ko makakita ni Jeric din sa eskwelahan nga kuhaon ka. That's odd. LQ mo? Ha? LQ? Hello? Eyes can't lie, no? Lahira gyud ang kalipay sa imong mata every time kuhaon ka niya din sa eskwelahan. Day. Naunsa man ka. Ngano bang murag naguol man ang naong nimo? Ma, May problema? Sultihi ko. kuan manggut ma. Si Jeric ba? Nganong kahibaw man ka? Sukad lang nga wa na ko makakita ninyo nga nagkuyog. Nawa ang kalipay sa imong panagway. Sayop man mata ba? Nak, kanus ama na himong sayop ang mahigugma. Way sayop sa duha ka tawo nga nagminahalay. As long as wa mo'y laing tawo nga gipasakitan. Pero manakonsensya ko. Wa na ang imong bana, anak. Naakay katungod nga mahigugma og balik. Ang angay nimong masatagan og bili. Ang tawo nga buhi ug kanunay nga naa para nimo. Kay ining tungura, nahibaw kong siya mao'y mas nasakitan karon. Mubo ra ang kinabuhi, anak. Choose to be happy. Mayit? Niya kasamo? Jeric, sorry. Oh, Sorry sa akong mga nastorya. Siguro, in denial ako sa akong na-feel ni mo. Mura kong nakonsensya nga sukad pagkawa ni kuya ni mo. Sa dihang kanunay naanak ka. So na itong mga higayon na debate kong kalipay o balik. Mayit. O dili na ko madawat nga maunang tinuod. Wa ko'y kaisog nga maangkon sa tinuod. Buot mo ipasabot nga. Parehas na feel do ha? O, Jeric. Nakagusto sad ko nimo. Mahal kita ka. Mahal sa tika, Jeric. Salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Take me to your heart. Show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right. Every wish is 3 years after nga nagkauyab ming Jeric, nagpakasal dayon mi. Og swerte kaayo mi, kay wa gid mi nakaproblema sa akong mga in-laws.
Gani, supportive kaayo sila namot ni Jeric. Sa pagkakaron, tulo ng among anak ni Jeric. Dinhin na lang kutob. Dagang salamat, RMN.